We are the Pineapple Family! Good morning guys, it's Monday. It's very early pa. But I have to be early kaya ina-check ko si mama from time to time because sa iyang bed sore. And finally, notice na mala na siya. Continue lang para mag-ayo kid. Is kan wala masyado tulog, go lang. Ano si mama na massage ko iya likod. So, no, is na ready for school na. Why naman ID, lipatan ko diin ko. Wato, malas daddy pagpalisensya na to dayon. Hindi na bawal. Oo gani, nasa ano. Isa ni what man. Picture ka sa tele, kanong ko na ha. Tuwe, pag-abot mo ge, dami mo pa yung taon. ID cellphone. Ha? ID kag tumbler. ID kag tumbler, please lang. Bye-bye. Oo, sige Josh, thank you. Doy, listen and pray. Hello guys. Good afternoon. Good evening, Philippines. It's almost 6 p.m. na. Na-cancel ang ilang recognition kay ina kay Ilaway ang chinko. So, klase lang sila. Tomorrow is a holiday and may play date sila. Mukha busy yung bata, no? Wednesday may klase, then Thursday na lang ilang ang ilang recognition day. So, that's it. That's the update. And now we're heading to their school na kay Fetcha namon siya. After siya practice. Ganun siya. Na, aras na. Hi, Doy. It's here na. How is your day? Lazy na ba yun? Rob na? Di, nagtili? Oo. Very good. Okay, Rob, danay. Di, mo phone to sa... Tanan mo nga gamit, make sure mo na sa imong nga bag. Ha? Ang imong ID, imong hairnet, diin. Ang hairnet, balagin hulam ka lang na. Okay ah. Okay pa na. Hindi pa na. Ito na ba? Ito na na ba sa Ito na nag-chop. Mobe. Nag-TLE sila sila practice sila chopping. Kaya muna ilang adaso. Ano pa? Muna pag-get. Ang ano na sila da? Ha? Cabbage kag. Dason magluto ko pansit, ikaw na paiwaon ko ha? Ay, kung gali mo ng extra, nabili mo kung video, ako na yung isa pa video. Sagad ka mag-peel? Peeler? Use ng Pero peeler. ikaw nag-peeler? Mas mapupus ang carrots kaysa sa Potato? Oo. Potato, tapos carrots and cabbage. Or you're good na? Okay man, good experience? Luto-luto pala ako ma-chop. Ako magluto. Si daddy No, ikaw ma-chop. Maluto na sa buong. Hindi eh. Buwas lang. Oo, pwede holiday ball. Ano ma-playdate ka mo? Hindi. Doon ka lang namon Kami ma-date man kami ni daddy, ha? Oo. Walang ko lang siya. Ibutan na tayo mo sana. Kain na kami sa Rob. Nagbulag kami at tatlo kay silang bakal drinks ako sang lechon manok. Hi guys. Good morning guys. Bala ni daddy ba? We are The Pineapple Family. we're just here sa balay kay it's holiday. Dewey is doing. Dugaray. Dewey is doing. Siya, obra sa iyang mga homework kay para karon sa kay may play date na siya from 12 onward. So I don't know kung ano oras matapos. So I don't know man kung madumduman niya pa na maubra ang iya mga homework. At least pag-abot niya, tawhay na siya. Dati naman niya pinanghimo siya mga bayo. Kay panghatag yun ang mga Kay 40, nasa ko mo let go yan ang mga 30s, yung mga bayo. Ariyo, hindi pa itong iban nga mga ato gali sa room na damo to. Siya panghimo sa dao. Ay, grabe yun, Ariyo. Kay daddy nga mga bayo nga ipang giveaway yaw. Wow!
Parang nga wala na kuno sa tao kay na iya cabinet. Di kay may cabinet sa nga bago. Hi guys, we are here na sa SM kay may playdate si GJ with friends, with classmates. Isa, gayong po sila ko yung maano kay daddy day ha. Doon yung ulat ako. Ano sila? Doy? GJ? Ulat na kay daddy mo to ha. Picture sila. Oh, picture ka mo, anay. Take picture, take picture. Okay. 1, 2, 3, smile. Waki. Oh, enjoy ka mo ha. Liwat, liwat. Picture, liwat. Wala si Sia. Oh, picture, Sia, picture. Picture, liwat. 1, 2, 3. Go si Jacob, oh. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, Waki. Okay, bye-bye. So, ay, diri na lang kami ni Daddy sa Takoya dun. Sa food court. Here's our food. Let's eat. Ang damo na, oh, no? Today do we din sabay masara sila tapos sila sa kids zone nagapilaw tapos ito siya na sunod na siya. We're here. May one take one lang. Dito kami kagina guys, so nagtabok lang kami haling sa SM na tapos nagkato kami mantayan dra sa kami gani dao may sa may butik ko pabakal man si Daddy sa ilang black. And now here na kami sa food court. Ulat na kami pamatay oras na lang ni dugay-dugay sang playdate kay GJ. Kapoy maglibot-libot. Yeah, bro. Inyo na ni ticket, oh. So yours. Grabe na. Sabihin nyo na nakuha, Jay. Hari na sila diyo. Starbucks na sila, no? Wow. Hi, finally we're going home. Natapos gitma ng play date. Pero ato pa to ganiba niya nga maupod. But we're tired na. Tapos. May tired na kami doy. Tapos ano na ni karon oras na makapuli. Madabog pa ko sang manok. Madabog po ko baboy. Ay, kwaon ko itong mga kanding sa bukit. Ito pa kaon to kay Mama Lynn. Tapos mo yung brahon. Ikaw yung una kayong brahon din. Ano yung pa kaon po kay Mama Lynn to. Tapos ano, buwas aga pa. Magklase na. Sige naman ba. Good morning, Wednesday. Baga matumato na siya sang iya nga dala ho. It's early pa. 7:18 pa lang. Doy, da lang na. Iba si Mano ka. Mabasa. Dugay pa na si Manong Joshua. Mungko lang di oh. While waiting. Daka lang. Sigurado ka, math lain mo assignment. Ang siran mo na ginmantanan? Oo, mami. Wala lang ko na yan nagapakialam si assignment. Kis, ana lang ged. Ano siya gapangko siya nga bago. Kundi mo namin kay early pa. Kung hindi. Pero dapat sambalang-balan pa. Duwi na siga na. Duwi na. Ako nilabhan. Mala naman eh. Very good. Nami ako na mo si Mia. Kaya maka-istorya-istorya. Nag-play date na sila guys kagapon. Kani una-una din kami nagkadto. Secret. Hari na si Manang Joshua. Thank you, Josh. Thank you, Josh. Op, wala pa kakis gali. Bye. Okay. Dati wala kalisin siya. Bye. Dugay-dugay mag-open on camera. Ay na kami din sa school ni Dudoy. Wala ni going pa lang ani. Gani. Ano naman kita gapon? Dito may gapon pa kanto. Sugat naman eh. Agawa sa longga naman eh, no? Date ba?
iya. Date sila to. Marami gani darigid man niya mag-ano, picnic ko. Hi, Doy. How are you? Ano naman na, toys naman na sa giveaways. How are you? Good. Away na may napatan ang ID. Para sa bag. Sure, complete ang mga things. Okay. Let's go home. Siguro kayo maano ta. Luto pa si Daddy. Guys, so ang vegetables na slice ni Doy sa ilang ETLE. Iyang again. Yung ko ni Daddy, luto ni Daddy sa molo soup. And he's eating it now. Good job. Puslan man iyang again, ano? Puslan man Doy. Good, good. Let's eat. Good morning! Thursday na! Paligo na siya. Tapos ready naman ang iyang mga gamit. Nara na. Ready na. And it's cloudy day. Gloomy day. Dugutulo-talati na naman. Ano? Recognition day nga daan subong dapat gwapo. Nara na. Ay masusugat tao. Okay, mabasket-basket pa yaw. Mabalhasan ikaw! Laway ka na karoon masaka ka sa stage. Laway tsura mo. Na. Igan. Ay, katinamad ho. Dugay-dugay siya mga dulong. 7:23. Dapat 7:30. Mahali na. TL ng tawa wala. TL yara sa car ni Daddy. Dugay yung ano. Pagapon 7:20. Ari na, no? Is na. Gaulan na yaw. Ay na, dali na. Oo, okay. Jacket ka na lang. Ikaw na, open na. Bye-bye. Pag unang si Aboti ha, na-chat mo ko sa iya gani. Sige. Daddy is so pugi today. Maksaka man sa stage. Upod ni Doy kay ginmove subong nga adlaw ang recognition dapat sa Monday. Ito bang dad? Pogi. Iskan maulan. Order gid sa Jollibee kay ang request sang amon o ni ko iho ma-Jollibee siya kuno for lunch. Sige lang kay naka high honors naman siya. Insert ko lang yung picture nila ni Daddy. Si Daddy na yung mas order. Doy rin na yung mga Doy kaya maulat pa kami wala pa 12. Sabi ka no, you're the man. Happy Daddy to you. Tipos na sa kayo may video. Lagi ko yung nasa parking. Padoy, bisan layo pa na ibang load para sa inyo. Sa video lang na, pero karon kung wala na, mamasang bata na, ginulan po. Love ka, Doy Sa lunch dito? Dito na lang uguro, kay para nga di basa. May fries da. May fries da. Bula to ho. Bayan mo lang, bay da. Bye-bye. Boy na needed ka? Hello everyone. Nahapon na ni. Kay after sang dulong namon sang lunch ni GJ, puli man kami dayon. Kag I remember to do something kay tomorrow gali Valentine's Day na no. Sus, it's February 14, Friday. So may aral na ko yung na bakal na nga daan nga gamay ba lang nga daw box. And then nagbakal naman ako sa mga chocolates na pwede ko siya pang divide para nga magutang diri sa box nga niya gamay lang appreciation gift lang na sa mga teachers for this Valentine's Day. Ano na ni tsura? Cute no? Gamay-gamay lang din na siya. So, 2, 3, 4,
20 ni siya kabilog, pero 13 malang kabilog akong gamiton. 2, 4, 6, and di pa kompleto ako ng mga pang giveaways for his 10th birthday. Pero lapit na lang gid makompleto. May 1 month pa man Pero gusto ko tani before the end of February. Tapusan ko na. Kay, para wala na ko kanumdumon. Kailangan ko sang kinanglan nga i-prepare for the month of April kay si Papa ma 70th birthday. So, muna naman tayo na akong kanumdumon. And anyways, on the 50th, which is on Saturday, 40th birthday ni Daddy Pineapple. Amon Daddy. Wala man, simple celebration lang man kami. Wala na sa kung ano pa. Handa ka lang kung may ara. Pero kung wala, hindi pa piliton, diba? Right. So, tips na. So, it doesn't really matter kung may handa o wala. Importante, you are surrounded by the people nga love mo. Yes! Tapuson ko na niya. I-divide ko na sila. So, para nga, done. Sila cute-cute no. Ari pa butang ko pa na sila ribbon ganing wala pa ako kapaprint sang card nga inugbutang ko na may to and from bala para nga mabala ni Gigi kung kay sino ya ihatag. And that's it na. Paprint ko lang kay Daddy later pa naguro sa gabi matapos kay masukat pa kami sa iya. Ay na namon nga nakat out ko na ni si Daddy nagprint. Thank you Daddy for printing. Putang ko na lang na karon. Sulatan niya pa ni. So, got time naman. Ay na siya. Abray na. Phone mo, ID mo, doy. Wow. Home na tangita pa kami sang seeds mo kag soil. Kung may araw. Ang soil pwede man dito sa aton lang nga likod balay nga soil, no? Sa electives bala, no? Pangalanan niya na iyang mga card. Namia lang ang agi. Good morning, happy Valentine's Day. Amo na ni ang iya nga inughatag kit-kit sa ila nung butang ko na ribbon kag ang card. Nara na datanan. So cute. And ready na iya mga things for today. Kag iniho ari diri mga electives niya sa science nila kay matanom sila. Ready to go na siya. Wala pa naghaligo. Dasiga na ligo na to. Ubos na imo milk. Imo Milo. Ha? Dalian na. Go na. Dasiga madugsin pa kay Cooks. Dugsin pa na isa kay Cooks. Yawo. Lakat na. 1. Ay. Nara na. Ay na. Let's go. Oh, bag mo niya. Ha? Ano na mga Valentine's? Para oh. Oo. Carry mo. Oh, open ane. Bye, guys. Hay ka madulong nang? Hindi. Ano lang sa ano, ang bihuay. Ay, diretso na lang ko sa Joshua to. Ay, kesa na kay mami. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Ano na? Bye, Doy. Bye. Bye. Ara, galikag. Bye, Doy. Ay, banya ga date. Subong kami ni Daddy. Labada date. Bada mo niya. Hello guys, date kami ni Daddy. Date ka da. May meeting galit na yan. Tapos ako yan, diri lang ko sa Robia Mulat sa iya yan. Pag mga sugat na dahil kay Doy. Tsura ko man. Okay lang han ka date mo han. Mapapapahan. Wow! Sa Valentine's Day. Bye-bye. Love you. May meeting. Baka may flowers guys. Oh. Tunto, gidya babay na Nag-expect ko bala tayo, no? Kasi nag-expect ko bala daw. Bye! Meeting to sa ano. Ano ko diri lang sa ropa. Ngayon na akong ka-date ko. Mukaw. Iya. Brown outan pa kami di guys, oh. Ano na yung date namon ni Daddy, grocery date kami ya Valentine's. Kaya na. Yay!
na, sige na. Kala nyo, it's Daddy's birthday tomorrow. Okay na po. Tomato sauce na lang or fried chicken na dad. We're done na sa grocery guys. And here na kami ga. Wala naman ko kay daddy kaya nagbakal siya sa mga vegetables needed for tomorrow. Because tomorrow is his birthday. Happy birthday, Daddy. Know that I love you always and forever. Aww. Alam mo na. Wala na masyado cheesing yung mga messages na. Char. Ano man yung sa dala? Hindi na mo yung bakal? 30. Oo. Ito ang iyan binabakal. Dugay, Daddy ka? Ay, salamat. Tara na siya. Ang damo. Bakal ba? Damo bakal, Daddy ba? Mga panakot na panabos sa mga vegetables. Mga panakot. Dito, kaya. Ilang bell pepper. Wala sila. Stocks. Bukas ko na. Oras na. Alas 4. Ito mga 30 minutes na ganda mo. Meatballs na lang. Let's go na tayo kay GJ. Parang ulit ta. Early pa maniguro sila yung tapos. Kami nga baka ng chicken meatballs. So, there's Daddy. There. There's my baby boy. Papoy doy? Hindi man. Excited na for tomorrow. Anong tawa ba na sila, oh? Ligo ni mo. Ligo ano ni mama. Kagina mo. Sunrise Fresh. Doble kapit na mo. 6.25 lang. Ang niya po. Tapos lang ga ikaw selos galing na saya. Ay na kami sa dinginan kay diri ma-play sila GJ sa ilang game subong namin na ding alagyan no. Pero hindi na pa namin nagigali na diri ya. Subong lang ko dito naman bala nakakadto after how many years. Sali na no? Naog to. Ha, dra. Dui. Kuana. Diretso! Pam! Nice!
Kabili. Nice rep. Kuha lang na sa permi. Sunda lang. Kamay na yung... Imutu. Oy, nice rep. Nice rep. Kuha na to, kuha na, na. Kuha na, kuha na, kuha na. Kuha na. Kuha na. Lagan na. Oy. Good, good, good. Auto na, auto. Boom. Kuha na, kuha. Gi, push. Uy, tumugon. Iya tanah itu. Basah. Uy, kuha na yun. Uy. Time na? Time na yan. It's happy birthday, Daddy. Amo niya brunch kay halin kami sa game 2. Pwede sila, pero okay na ah. Amo na ang champion last year. Oo, last year na champion. They're very good man ah. Fight ah. Nami lampang. Gutom na. Yeah. Mariamon birthday boy oh. Happy birthday, Daddy. Si ano na lang na Karayema. Tagpila niya? 1,045. Amo na lang na sir ang dako ang Karayema. Happy birthday, Daddy! Amo niyan daw. Iya gini nga maging panglista. Menudo, fried chicken, sisig, lechon manok, spaghetti, black ribs hamonada. Ano yung kaninyang requested man, sapin-sapin, cassava cake, kutsinta, cake. Siya man na ang nag-request ng hotdog on stick, hotdog and ham with cheese on stick. Na that, no? Oo na. Pila na? 40. 4 years old pa lang. Ari pa? Ano yung rice?
Ready na. Almost ready na. Oh, si Kokso, playman with Badongo and Whitey. Ang buong ito. Tagit. Hindi si Cox sa kabayo na yan. Cox! Kung may nag-critic sa amon sudan, no? Ika-vlog. Ay, ka-vlog. Ka-vlog, gali ang amon yung vlogger, oh. Vlogger, oh. 2 million viewers naman ako. Nag-birthday, oh. Birthday. Thank you. Birthday, kids. Bless you. Kompleto na ang sudan. Yan. Tapos sari pagid. Okay. Normal, last na ko yun. 4-0. 4-0. Doon mo niyo 4. 4 kag 0. Ready na? Gutom na. Okay, let's pray. Pray na tayo para makakao na kita. Salang ka birthday song ha? Kasi nagtupuso-puso. Isa-isa lang kagulot. Okay, pray na tayo. Let's pray. Father God, we glorify your name, Lord. Today, Lord, we thank you. And we're grateful, Lord, that sa iya life. Thank you, good Lord, sa iya, Lord, na strength na ginhatag mo sa niya. For the yet birthday, we thank you, Lord, sa mga grasya ginhatag sa iya. Praying for success and victory, Lord, sa iya kabuhi, kag sa among tanang nga ari subong, kag sa among mga loved ones. We bring back all the glory and honor sa imong ginahatag sa amon, Father God. All of this, we pray in the name of Jesus. Amen. Isa lang ka birthday, kaya ang kandila. Dahil po, isa lang kita. Let's sing. Isa lang kuno gali ka kanta. Okay. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ken. Yay! Happy birthday, Daddy. Enjoy the food. Enjoy the food ko, no? Kainan na! Mamaya pa kanon ko, anay si Mama. Slice na your cake, Daddy. Square na. Po, alam da kayo request na sa birthday boy ba na? For your... Pabitin ka, dasun lang mag-41. Pabitin. Request yun ni wala nang, oh. May pabitin ka games Ang hotdog, oh. Kaon man si Mama. Yummy. Inubaran niya manok. Naaring nag-birthday boy ho. 14 na ni siya pero daw bata. Jutay gapon. Tinggulangan na pa'y. Daw 4 years old ang niyang batasan. No, why nila ako diyan? Anyways, it's Sunday. Happy Sunday everyone. Church kami anay. Bye. Vlogger of the year. Ari naman kami din sa birthday ni Pau Pau kagabi. Birthday ni Daddy Kit. Sibong birthday naman ni Ampaw. Oh. Ampaw! Happy 13th. Officially a teenager. Na naman iya mang handa today. Sweet nila ba? Hambal, happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Manang Pa. Happy birthday, Papa. Oh, ay. Wait, pakakao na. Abi mo. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Papa.